Kung mangkot sa kontra, 10 meters. 7 dari takas no. 10. 10. 10 gid pa dito kay amon pa man dito sa bus. Aka nang Jimilina. Ha? Tong Jimilina i-straight ka na lang. Dito. Oo. Angay ko na lang na si Jimilina makuha ng sampihak mo kakuan tangkal. Kakatangkal. Oo, dahay. Diri. Diri dapit diri. Kay kuan na siya. Diri man oh. Amo man ay ang sukod nila. Daw na silbi na kuan san. Nag-square. Oo, nagkuan sa sabi. Nag-square kita. Oo. Dira. Kami kuan sa sabi. Jis doon tinaw. Oo. Pila na dyan call 7. Jis for Jis ginte. 10 by 10 meters. At meters niya, dili ba